Good afternoon. Ako na po ni si Charitable Vlog. Nahuman ako paniod to guys. Unya karon na naputay kanon. Prutas. Kao na putag prutas karon. Magmukbang na punta og prutas nga dragon fruit. Lami kani guys. Unya ako saning tungaon. Kay mukaon ta. Lami kayo. Sus, grabe. Guys, ato nang tungaon ang dragon fruit. Lami siya guys. So, natunga na ako guys. Very yummy. Yummy. Ayan guys. Mi kayo ang dragon fruit. Ayan guys. Kay very yummy jud ni siya kaayo. Kuani masustansya kani nga prutas. Yummy. Tara guys. Tamis kayo guys. Akong anak gumbana hindi sila mukaon kadi ganahan sila. Ako lang ang ganahan mukaon. May kayo tamis. May daghang farm diri sa Bohol kunani. Kayo pinalit ni gahapon ikwan na siya 100 ang kilo kay last na daw ni siya nga bunga kay sa usa day katuig guys kaning dragon fruit kaduhara siya mamunga nya mahal kay ni siya og kilo. Tamis kayo. Nasa Ubay Bohol ngani pero naman pud ubang mga lungsod diri sa Bohol nga nagtanom ani. Okay guys, kayo ako mga pagumangkon nga kaluha kinaganahanan jud ani kina hakog kayo mukaog ani nag-anak ko silang usa kay ipalit naman ko usa ka kilo niya kasagaran sa usa ka kilo ang sulod kay duha ra ka buok pero gipakapinan ko usa so tulo gabi ako gikaon ng usa inang usa gihatag na ko sa mga pagumangkon kay ganang-gana kay ni sila mukaog ani niya nagkaning usa akong gidadiri sa akong trabahoan kay akong kanon wala mas kayo kuani
dragon fruit mukbang. May kayo guys. Kinalamian jud. As in. Kinalamian. Nabusog na kani. Pero akong rice, gamay raman po akong rice. May kayo. Nami tanong muna ni guys, pero wa na munga. Dahil kausangan ng muwak, pero wa dyan siya kabunga kay mangay magod ni siya og init. Kailangan ang imuhang tamnan ani nga lugar kanang walay mga kahoy, kanang kansi ba exposed kay siya sa init. Muni ang iyang tamnanan muna nga wa kabunga mo kaya nasa ilawom sa kanang guyabano. Ano siya kabunga. Gusto siya og init na lugar. Kay mura man siya kapamilya og cactus, mura nga na. Kapamilya og murag cactus siya. Makaon siya. Medyo tamis siya nga klase. Naman po yung ani nga tabangon siya. Last na. Last na guys. Surot na. Surot na guys. Kuha na lang. Panit na lang. May kayo. Guys, thank you for watching sa akong dragon fruit mukbang. Thank you. Bye-bye. See you in the next vlog.